Ito, ano na to? Malamig simba. Ayo, namayo. Tuig bag ong karsonis, bag ong t-shirt, ug bag ong sapatos. Nga naman mo kantagot? Kasadya ni kaka. Mura dagit lagi dyan ko. Mura nga na. Bagong tuig, bagong gupit. Bawal lagi diha. Bawal na lagi diha. Tuyok na, di na pwede mo sulod diha. Sunod ratas driver. Pulis ka, kaya magi ka diha. Kung bawal ay bawal. Nanay mga cake pa ko. Malit pa man ka, napatay ko ang. Bawal lagi, oo. Ano nang sasaba mo? Pwede ka tagtimbakan. Saba kay kamakit. Hindi naman lang kuno. Hindi na pwede mo tuyok diha. Bawal na sila diha mo nung. Sa banirupa sa. Kasadyaning karnaan, bagong pantalon, bagong sina. Kasi mong paliton ma. Kuyog mong lula kay kami ni Papa na may pamalitin. Kani kay palaman na to sa slice bread. Pinat mati ra dyan ang mayonnaise. Ako ka ng mayonnaise. Tanggal pa ka dyan. Ara sila. Wa pa man lagi diha. Naka to sila garoy-laroy. Ay, kunta mo. Mama kay makisod na siya. Sige pa saan na tong giyan ron. Lagi yung tamang lako-lako. Nasa ka to sila dapit. Ato kuno sa badyan ta. Dito sa sagingan ba yung pamamalit og saging. Bensa sa inuwiling Quranan. Magkrag-krag ra ba ito madugay? Binihara ra ba ito sila? Lagi ko. Katong duha. Binihara ra ba ito sila? Ba't kita sige na dito? Bukan mang kami lagi. Na?
Naraman day silang duwa na. Apa yung simbol nga? Masaya magipamalit ma. Namalit naman ni Chipon. Pauna siya po na kay mga ligsan tanay. Don, una na po na. Kani mga prutas may bitay pa. Bitar diri ra nila. Prutas sa ibita. Ay chipon ay nay ko ano. Ate, nauta na siya pilay chipon ba waniti ningon rin og mahala. Yawa. Tag 50 ra kuno dapat. Sa una, tag 50 ra na. Oo, 50 mo. Ta guys, lulag empanada. Pati mo asa na. Asa mo kurang ya tindahan dia otro. Di tindahan. Papay ito sa lulag tubig daw. Dito ko nila ni kuan diri nang promise. Dapat wala man. Dahil kami. Daw tag 15. Pagkinsi. Palit sa slice bread dito kaw. Pila ni? Nana, may nakauli na may. Ha? Galibangon. Hi guys! Happy New Year ninyong tanan! Nang limpyo mi dari sa mga kuan, bye! Agdari, limpyo na! Diyan na ninggi, mapan! Pangarin sa mga sapat. Hi guys! Sumanamig pangilaw sa su. Diyan na napud mi dari sa gawas. Ang manginloan ni Dani kay bagong tuig na. Ay, kapajas kay babae. Sugod na siyang pamuwak, oh. Ayaw putla. Putlon na banta nina. Magkabi na maglaki. Namunga. Parang sabaan naman. Ijahin naman panggibugjaw. Buntag pa. Ito na makatiwas sa video. Makapiright man ta. Nagluto na siyan sa ijang kuan guys. Adobo. Luto na ba daw kay mukha nas lula? Excited nas lula mukha si mga adobo. Pag ipakuluan. Para mahumok. Hindi po so ginahina. Batangan ni magitlog. Nyaray no dangit po. Wala na na. Ano siyang adobo nga na patatas. Excited nas lula mukha. Ano pa man malutog adobo. Adobo. Malang ko. Manamigwan guys, panglimpyo. Maligo sa ko kay grabe na nga buga. Nanginlo ko dito sa kuan taas. Si Junjun na ni Silong. Kay bagong tuig na. Ugma. 2024 na ugma. Happy New Year ni Jong tanan guys. Paway na siya. Mana magpanginlo. Sige yan, nagluto. Sa siya nga adobo. Kaya ako na mo sunod. Luto ko kuan. Biko o pansit. Gaspas ko nga, nag-spaghetti man, may pansit na food. Nasi Junjun na pibahala sa ijang kuan. Sugbaonon, naka-marinit naman to daan. Ikaw Mikloy, yan sa imong taraya Mikloy. Para mas mingkoy, o man nagpakita. Layas na po. Layas na po sa mingkoy. Luto na guys, ang adobo ni Gia na isang gisagulan o kuhan, itlog. Hi guys, balin ko dari spikas sa buhan kay kuhan, nitirik mo ang gas. Sana po Junjun dari ga sugba sa isda og sa kuhan. Karning baboy og sa hotdog. Diyan ako dari nagtiwas og kanang pansit. Hapit naman ni maluto niyang pansit. Na guys, hapit naman ni maluto.
Kaya nagamanda ni maglatik na lamang ko. Kaya nakaluto naman ko sa kuan. Kanon na pilit. Dali rato kay gamay raman to. Mura man pa yung lutoon. Kaniraman pansit ang biko. Bali ha. Yan nagbali na luto na. Saltihan. Luto na. Agang pansit. Luto na pagang pansit. Yehey. Happy New Year ninyong tanan guys. Luto tagpansit kay pangpahaba ng buhay sa 2024. Pasalamat ta sa 2023. Goodbye 2023. Goodbye. Unta buligan gihapon may nagka 2024 kitang tanan guys. Nga nata sa maadyong panglawas sa kanunay. Luto na guys. Maglatik na ko para sa biko. Narang sinugbang akuan guys. Karning baboy. Naglatik na ko guys para sa biko. Balin sa kang kusina karon kay na ubtan man mi kuan. Likoy guys, likoy. Hindi nagluto, likoy na. Likoy. Medyo kaning naidaghang sungnod. Ganan ninong ko magluto-luto kay ngani kay malingaw ko. Naman pidahang sungnod. Tulog ka bulan ang itong gas. Tulog ka buwan na nga mo ang gas. Pag tulog ka buwan, mga dyan na mo gamit ng kuhan gasa. Kuhan ra, magluto ra ng masudan. Kaya ganun kay sa rice cooker man. Biko ta para malagkit-lagkit. Tamis gihapon. Gato ang gugma. Nga naman kuno na palian para tamis gihapon kuno ta may gugma. Hindi din ako dali makablog kay grabing sabaan na. Parehas da sa Pasko kagabi grabing sabaan. Hindi pa makablog. Kaya copyright man basta na yung mga video ko nga na yung mga tugtog. Masayang lang agato ang effort sa pag-edit. Hindi ka maniso kay copyright. Nang magamping na laman sa mga music. Kaya hindi masayang ang oras. Hapit na ni. Gamay ratong ang gikuan, ang gibiko. Kaya nga sa kilo rang gibiko. Kaya das niya ginagbiko ko gisa ka kilo. Nasayang mahurot hindi nanggibi ko pag mga silingan karon yun patang pwede mang hatag nanggibi ko pud sila kasagaran mga jud manggibi ko man bagong tubig para tamis ko noon dya pilit-pilit sa mani ayan dyan mo ni Dani naikuan na iliston kumbatihan ng imo diha kay dapo ko kumbati po ko dari sa hea. Kanta na po, mana po. Excited na ko na siya mag-video ki. Mag-edit pa ko nagmanda ron, Dani. Sayang man po di ko maka-upload ron. Bahala gabi na ma-upload basta na i-upload. Happy New Year ninyong tanan guys. Salamat ka dyan ninyong tanan. Sa isa ka tuig nga siniglantaw sa mo ang vlog natapos na po ang 2023 manginaot ko nga sa 2024 nagihapon mo guys magsige-hapon mo glantaw sa amo ang daily vlog salamat sa 2023 kay bisan pa man sa naagian nga mga pagsubok sa kinabuhi nagihapon karon Kapot gyapon kong 2024 kitang tanan guys. Nakalahatay gyapon tag 2024. Manginaot ko nga dagan pagad yung tuig. Nga ato ang labangan. Manginaot ta sa 2024. Murag gyapon nagato ang kahimtang, malipadyon ug malinawon. Maramang gadyo na pirmi natong pangadyon sa Ginoo ang malipadyon ug malinawon. Tahimik na buhay ba?
way samok. Kapiling gihapon ng pamilya. Ug magkasama gihapon ng pamilya. Importante sa mga pamilyado na hanggang latik. Grabing sinawa naghangnaong sa singot. Kasi man maniga gamang kahoy na. Dari gamang kahoy sa lambya. Kasi man maniga salin-salin dito sa kananay mo ang pinanda dyan sa taas. Sige yan di ito ani simba. Pag man ni jagluto sa ijahang kuan tariya, gamay nakatariya sa katungkuan. Siguro si JD. Adobong baboy. Ito ani simba. JD. Nasiguro to si JD. Okay raman na. Magyabuyab pero sige yan o pamayuyab katong na picture nga baji nga. Itong isa kong gisubsub. Diyan raman itong amigay. Diyan manggod ko na ng sungugon. Sungugon ko ni Jaw. Katong naiwa pa'y bakasyon, gisindan ko ni Jaw kanang na picture sa babae. Ang picture silang duha. Ako itong iwao ng kwan ha? Diyan ipangutan nag-kinseng. Kung yan mo na na, dyan man ma. Friend man mi dani. Hindi ganun nag-picture man mo. Diyan ganun di ay huwag mag-picture. Di ay pwede. Kung mag-picture di ay uyab na. Hiningan man naman ninon. Hiningan man ninon ko. Tubig lang isa. Nami ba dapat sa pamati ning kanan papanington kaya to ko dito magdungag sa kalan kay panington. Dani ganahan ko magdungag ko kanay nga ni ba kay malingaw ko. Anja dapon drama ba kay magtutuwag matas kuan. Magtutuwag luha sa kanang nay ka hang sa kanang nay aso ano nila mi gani dengagan ni ngani ganahan ko ingani magdungag thrilling ba thrilling magjup pa nga na ba malingaw ko kauna grade 1 pa ko matungtong na ko gabuhan para magaling. Ang niludas na na'y magaling sa una. Kaya gusto ko makaton. Huwag dyan makalupig sa kinabuhing pobre. Lamay ka dyan kinabuhing pobre. Kaya daghantay makatunan. Salamat yun gadyo sa 2023 sa inyong pag-ubana mo guys. Sa mga vlog. Salamat na pud kaadyo ninyong tanan kay natapos ang tuig nga naghapon mo sige subaybay sa mga vlog katong waji tuwas og pagtan-aw sa mga vlog natapos na lamang tuig 2023 naagi hapon mo manang salamat kaadyo sa inyong pag-uban namo permi sa mga dili vlog maynaw trapukungan tod matapos ang 2024 naagi hapon mo guys. Dako jud ka pasalamat ninyong tanan guys. Labi lang katong nayway puas. Dako ka jud salamat sa inyong pag-uban sa 2023. Welcome 2024. Manginaot ko nga namo sa maadjong panglawas sa kanunay. Andiyan inyong New Year. Malipajan magtibok ninyong pamilya hindi na sa madyong panglawas sila dyan sa mga balatian marang dyan na yung wish ninyo guys sa 2024 nga namo sa madyong panglawas sa kanunay dyan iladyo mo sa mga balatian mga sakit-sakit nga na iiway sa disgrasya marang dyan na guys sa hangma wish ninyong tanan jada kakadyo kong pasalamat ninyong tanan guys di jud ko mabungog pasalamat ninyong tanan
Labi na sa 2023 nakakajumog na tabang na sa naitabo na nga katong na 50-50 agahan kinabuhi. 2023 jud guys, di jud na makalimtan ang tuig na 2023 kay nagbitay ko sa kamatajon. Munang dako kadyo kong pasalamat ninyong tanan. Kiwa ko ninyo kasagdi, so Ginoo ko mo to na po niyang luha ron. Mito di ako magilak-hilak kay ron di ko malian og lakon. Basta motora gajigang nuha magnahuna na. Sa 2023 nahitabo na nga wadyo ko ninyo kasagdi. Nakaibaw na mo guys ug kanang insam. Nana mo sandagahan di na mo na malimtan. Nang daghan kajong salamat ninyong tanan. Ang year 2023 guys, grabe jud. Naghatag na hug kanang kuan. Alaala nga naghatag na hug kanang nay alaala nga nakatatak jud sa daghan. Pagbuot putos Ginoo guys, naitabo ko ni nga po. Maraming salamat na laman jud kaadyo ninyong tanan sa inyohang mga tabang. Mo to guys, year 2023 di jud na malimtan, labi na katong mga malumong kasing-kasing. Nawa ko ninyo kasagdi. Inyo jud kong giubanan. Kay baw na mo guys, ug kinsa mo di mo na may isa-isa basta na mo sang kasing-kasing. Nakatatak na. Jud mo na makalimtan. Na guys, agatang pan guys biko adyan na siyang gitojo nga kanang nay lata-lata kay rong haut jud ba adyan na siyang gipahawt paglatik para kuan jud siya pilit na moto na katang biko. Magamping tang tanan guys, labi na ka nang hilig ug magpabuto. Diyo ang mga anak ampingi kay daghan ra bagad yung mga aksidente nga mabuthag kamot, mabuthag mata. Gamping tang tanan unjang alas 12 kay basig na daghang magipaputok magamping tas mga pabuto. Kay wala bata kay bawo sa kuan disgrasya. Nga na guys, nga nira kadaghan nagang kuan guys biko. Kaldiri na gamay. Sakto ra ni kay di man pud kadyo sila mga si mama kay magtimi-timi ra man pud ja bawal ba ni mama kanang kuan. Tamis kay jang sugar. So ako ra gadyo mo magtimi-timi dani. Ijon di pud dilig. Mo nang gamay ra yang biko. Karon di masayang karong panahon na di ta magsayang kay Ginoo ko grabing mahala ka jud palitenon, grabing ka crisis. Magluto ta sakto-sakto ra. Hi guys, salamat sa Ginoo na human ra jud mig prepare sa mo ang pagkaon nanja. Salo-saluhan na mo jang alas 12. Human ra jud. Dala mi na ka jud ang biko. Kinsa mo kaon di hag biko, ngari dari. Oh. Kaloy sa Ginoo na human ra. Amo ning butang ning lamisa dito sa kuan. Sala ato kuno mi dadto magkankaon unja. Kay kuan man dadto. Luag man dadto. Diya na may videoki, yung videoki kuno. Si Jana excited na mo kanta. Hi guys, happy new year day. Hi guys. Happy New Year day kuno. Kinsa kanas inday. Happy New Year kuno day. Happy New Year Inga John. Ang laking saka na sinday. Kaya gamon kan guys, prutas. Amang gipalit nga prutas ka na raga yung makaon na mo naghuman sa kuwan. Bagong tuig. Grapes. Kani. Grabing mahala ka yung prutas. Nagpasulabi po sila ang presyo.
Jog di mga halin, nagaman og buong tuig, maginansi. Way halin. Naso pa ilang ipang balik dyan o kanang naikuan. Barato, kayong na sila ginansya. Sobra na pud ka uban, mag-reser ang mahala. Jakwan guys, chipon cake, nilang palit. Duha ka buo. Diyan mo to guys, ang kanyang salamat ninyong tanan. Diyan, Happy New Year ninyong tanan.